nagustuhan na ni ka gabi si Lola ni Higda. Sa inyong paminaw. La. Kamusta mo yung gibati? Kamusta yung gibati ba? Wala naman. Nakawasan naman siguro ni. Sure ka? Sino mo kay Higda? Di man ko lagi makalataw ka ng kadaog. Lisod kag bangon, ano man na? Ano man ang gibati sa paminaw ni mo sa ikong sulod? Paano naman nakawasan naman. Ano lang mo bangon ka? Magka nag-inom naman karoon ng duplik ko na duplik pinak. Dili ka init. Ha? Dili init ng paminaw. Na. Ay mga katiktik. Lain at lawas. Yung kalit bandang ni. Maglisod kong tindog. Itong gahapon di takigan ko. Tugnaw na kinatugnawan ko di tanan. Natingala po may mga katiktik kay kalitra si Lulag kay nga ani ka nang okay ra gud siya itong isang adlaw tong na nagpa-picture man to no. May hapit diba okay pa man ka ato. Ako pag uli na ko natinga ko nga ito naglain ng mga paminaw pinakalit. Wa man ka nabilar. Buting kalit yung laman itong sikita to. Tingagay ko sa una pag masakit ka gikan ba yung ka mabilar niya karon wala man ka nabilar. Sakit na ako mga kani pa nuslokon buat sani. Pero sa pagkaon lang na magkaon ka, may lasa. Na naman. Makapanlasa ka. So wala og kay kalitura. Wa ko kalintura. Pangiran na nakita akong lawas. Muragi pambunalan. Alaksa na lang puro yun na. Ino magta ko alaksan. Minor yung kag tanduay lagi. Hindi mo adlaw-adlawon. Yan ako mainom saan ako sa Ginoo. Witness mo mga katiktik, inano siya mainom ang tanduay. Kaya naman mainom la, di lang po ng kuhan ba kada adlaw. Kabalo mo kung mainom ka pampatulog, pero ayaw po ng inadlaw kayo mo. Kuhan imong uric to taas, tas yung kidney mo. Kuhan. Matay. Hindi lang ba kaparehag kuhan stamina sa imong mga kauban mag-inom para lainday. Gulang baya kaya sila mga bata pa. Christine. Nung dali ra gyud mabikil ba sa lawas sa kuan gulang. Kuan kay. Dili gyud ka mainom. Di na. Lagi.
lagi. Sangkay. Kay kung tanduay, malalakotan na kay kag tanduay lang. Kapila ng busig inom ang tanduay, gikag sa una. Kabiyap, gikag sigarilyo sa una. Natuman nato na mga katiktik, di daw mo inom si Lola ng tanduay. Kung panidaan. Kaya basin pagkaayo ani inom na saan. Saan na ako na isang mamakata sa Ginoo. Iyan ako gayo. Pagkakong balik ko. Kag ingon may gusto pa ka mobalo sa mga katiktik, palipay. Ikaw resik pangitang pikil sa nilawas. Ako gudong tana mga katiktik. Dili ko gusto nga. Sakit ko kayo. Wala pa ko makabalbit ay yung mga inatagli pa yung daw nagtana mo. Ya, kay kaning sakit di mong gyud magkuan. Pero di man tayo kita'y magbuot. Tayo ga ko pala magbuot na. Ay, sakit-sakit kay. Ano ba di ba mo? Dili ta kabuot lang pero di pwede man ta makalikay. Dapat mulikay gyud ka sa mga makakuan sa imong sakit ba. Para nang inom, nang magbilar ka. Malikayan man na. Dagan pa ba ka gusto palipayon niya. Lain kay masakit ka kay lawas ba ang punan. Magani. Wala kay mahuna-hunaan mahinungdan la ngano ka na ing ana. Ning kalit ra gyud siya. Kalitrawang tugnaw. Takig. Di ba ka sa panahon nga sigulan, init. So, wala gyud ay kalit lang gyud ay siya. Ano maglisod man kag bangon la. Ang ba't makadaog ni ako. Mga tiil, sakit mo eh. Bangon. Ano ba imong paa dira? Banhod. Banod. So mga katiktik nagluya gid si Lola. Tong dito to nagsugod to nag-upload ko liga ni Wako. Katunga tayo wala gyud nako na kuan si Lola ato kay nagsugod yang sakit sa si Wako sa akong gi-vlog ato. Ya kagahapon arang-arang kay makatindog si Lola mga storya mo to naglalis sila gahapon akong gi-vlog. Karon kay balik naman po si Lola higda. Lubog naman sad so to gusto lang ta may update ba kung siyang kahimtang kay para di mo matingala nga nung say wala na mi kayo ga live or nag-vlog kay nagluya pa atong artista pwede na dyan mainom la Di na. Nagmanghagit si Lola Maria Di man siya mahagit pag dili. Kaya mag-una. Mas iya nga. Wala mong dili. Si iya gud kayo may trabaho gud.
sakit lang eh. Wala gulay kwarta. Sige. Pag nakay kauban mag-inom, grabe kay gasto. Pero pag masakit ka, wala gid may amigo gid mo duol. May amigo nga makuanan. May iwag tabang. Ano man imong mensahe sa mga katiktik? Ako, sa mensahe sa mga katiktik na ako. Maayo naman ko. Basing kay, wala naman magbugat ang akong ulo. Sige lang, kay libay yapon mo. Yan po ninyo si Lola guys, na maayo na yun siya. Totally. Basin gusto po mamutabang ka Lola, financially ako ihatag akong details para basin amoy gusto ipahatag ka Lola aron makapalit siya mga gusto niya paliton. Way labot ang tanduway la. Di na lagi ko mainom. Timan na to na di na daw siya minum. Nagsaad ako sa Ginoo. Muna ako kay Pangayo. Ayaw lang mo wala ka mga katiktik kay karon og maayo na gyud ko. Lingawon ta gyud mo bumoylo na kung ako ang kayo lingawon ta mo. Kada karon dili sa kay baka kuan man mura maghangak ba mo istorya pa. So, to mga katiktik, tabangan lang natug ampo si Lola nga ma-okay na siya soon, nga mawala na yung gibati. Ya, itong timan-an din na daw dito siya mainom og tanduay. Kasi may mong gusto la. Gatas ang imnon kaysa tanduay. Naaram day na. Gatas gyud ang angay sa mga senior. Kaya kana si Bining o kanang insure nga gatas. Ano man ang insure? Insure nga gatas. Gusto daw si Lola insure nga gatas basin na yung mga kuandra solid supporter ni Lola nga naikuan nga kasing-kasing at akin ninyo si Lola insure nga gatas kay di na daw siya tanduay. Dapat lagi la gatas, mga prutas. Nga na naman yun mga dapat ginakaon Tapos mo. hindi po takadot pag ingkit kayo. Ano tayo ngipon? Maupod. So, tumano ni may mong saad laha. Tumanon kay nagsaad mo ako sa Ginoo. Lisod man na makaka. Silig na ay maluoy lang nga palangga kayo ka nga supporter nimo, matag sila palipay para nimo para mapalit nimo ang insure nga gatas or kung sa'yo mo gusto paliton. Nagpila bang ko ng insure nga gatas di ay? Wala sa ko kabalo. So maro to mga katiktik akong update ka Lola kay para makabalo mo sa kahimtang baka basi matingala mo wala kay may kuan sa nag-upload. Kaya ka na si Bining. Nagsakit naman doon. Di naman doon na magkalakaw. Kanang i-insure mo sa iya mga bata. Kusog siya mukhaon pero hindi na lang siya kalakaw. Insure niya gatas. Ako gani komedyante. Anak na ba insure. Sa may kapatuan anak di naman magkalakaw. Insure. So, insure nga gatas. Sa mo request ni Lola guys, insure daw nga gatas. Kay karon medyo tight gid may financially kay napaman pud may billing sa Nordeco good.
naka-budget na, tapos napay uban na mga ano, then palit po tambal ni Lola. So mga tola, Oo. Ay, mga katiktik, kasi na mo ihatag nga balipay. dili tanduay ang palipay laha. Kanang pang para mapalit ni may mong gusto ba para ng mga tambal. Ang tambal nga. Kuan. Kita na ito pensyon mo. Kuan ko mo. Tumang mo inom kuan ang katasawa mo dyan ko kainom mo katasukad. Okay. Anlin, nakainom kag anlin sa una, kag Andin, ganahe. naman may magkaangay aton. Andin kay nang kalibang na mahinoon mi anto kay ingon sa bukog. Mm. Ay, hindi ko kaangay anto. Ang mga to ba sinama ikahatag daw kalola nga para iyang ipamalit sa mga iyang gusto para nang ensure na gatas. Unya prayers, ampo lang gid ta nga ma-okay si Lola guys para balik na pud tag lingaw-lingaw ninyo. Sinala babay na la. Mga katiktik, babay na. Amping mo kanunay.